Mga idol, paminawan ninyong storyboard ni Bay Ramon. Ay, ano ang istorya ba, bay? Usulti ko, sugilan nun ni bay. Dili, sugilan nga bakak. Sige. Dili man akong pare. Bawa si pare Lito. Pare Lito. Butang talag si Pare Lito na nimo. Pare Lito. Ang iyang ama, ayang apuhan, si Tinong. Dunay manok. Unsa mamno ka bay? Kaya manok ka, bay? Kita tare? Tari na! Dusi na kabuno. Grabihan naman sana bay oy. Sama na. Karon. Ang Ningon na yun yung iyang apuhan si Tinong. niyon sa? Kani bawo man mo makaliwat mo siya. Dili ko ni itarik usab og dili na kay sugalan dako. Ako sugalan dako. Ikado si pre katrisin na tato. Ikatrisi na tari niya. Ano? Katrisi, tare. Sa ibligya ko na yung usa ka luna na kong yuta kay maikon yung pusas manok. Lah. Kabi dako adik pos tadi ay luna man. Ibligya pusas manok. Kanang usa ka luna bay. Pila na ka square meter? Awa ko gibok ko halin ito. Sige. Ibligya usa ka luna. Mao. Pagbaligya na. Ikadumingo tari manok. Karon. Itari yang manok. Yang talang taga usa ka bariwan sa buok kalibo des ka bariwa ka dalawan. Lugsong gid lang mo talog stars manok. Grabe ha. Asa man lagi kon diha sa kaluan napita. Lugsong gila nila. Sus dako ano no. Karon. Kuha kag sapi sa kuha no, werdahan. Lugsong sa tanan. Ang manok nataparan. Taparan na manok. Tapar sa manok. Tari na. Karon, di ba musugot at tagiya? Kisa manok. Nga ang kontra? Buhay sa buwangan. Asa man gusto nila? Buhay sa buwangan, di mo himo kay di mo makakita ako sa kaberhiwa, di mo masus buwangan. Ay porte man dagana din ang kuyog di ay. Porte dagana. Muhan niyo ko ninyo. Asa? Buwangan. Ay buhay din yung redahan sa buwangan. Asa man? Buhay din sa plaza sa Lusos sa Bangilanilla, haro ang tanang tao makakita. Still no? Pero dili islaw mo may buta na sa manok kay puto grabe yung dag-away lang manok kay no. Lali man ka dusi ka bulo sa butsawan. Tinda ko ganyan grabe dog. Still no? Hawalan ko. Tari na dito na sa plaza. Tari. Hasta tagagawas kahit pagkadungo sa mga mauna nga night manok ang gamahan ng puti mo labok. Tala. Ni adto ang tagagawas ni Ari sa Cebu. Ni tanaw sa manok. Hala no? Sos madam. Tanaw dito. Puti gid si kata na manok bay. Pagbuhay lagi niya sa plaza. Tusik. Pas buwa may na. Pag anas manok buhay. Labok manok. Lah. Ilabkali manok Kanay. Sus. Sila ko magtuwi siya tusik labok na. Lo. Sus nag-alam na kataas mo manok. Lo. Ito padoon sa taas. Sus bandog lagi ang mga tapsik. Grabe ako nung dito kulat tayo doon. La no? So dugay lang kulat tayo manok na to istas ka. Nakagamay lang di magay maklaro. Wait tug pa bay? Wala dito pa. Pasok kato lagi mga tao nga nagigos. Nagteliskop yung taos manok. Nagteliskop yung taos manok. Sus kato. Madugay walang ipakita. Nawalang manok. Huwag kayo manok. Sus kato. Sige, pabot ang kuime, kaya rin yung sungon, kaya si Juan, nagabila, wag ito mo ito nga. Wag ito manok. So, patag, ang tato si, nung tinuuya, ay. Tungo siyang gagool. Matay lang. Nga nganong nga, ayang, manok. Namatay na lang. Namatayin ka na. Namatayin ka na. Ay, still no? Ang tugarumbay, wag yung pumutog pa ang manok. Naunsa, wala naging ko numutog pa ang manok mga idol. Naabta na lang sila gabi o paabot. Wala naging makita sa teleskopyo ang manok. Namatay na lang gud ang tagiya sa kagool god.